Mga igsuon, pagsaka ni Hesus ngadto sa langit, doon na siya'y gibilin dinhi sa yuta. Niya, ang una niyang gibilin nga usahay pirmi natong malimtan o gamit mao ang gahom. Nagbilin siya og gahom. Nga matod pa ni San Pablo diha sa atong ikaduhang pagbasa, kining gahuma nga gihatag sa Dios kanato maora sad tong gahuma ang gigamit sa Ginoo pagbanhaw ni Hesus ug pagpasaka niya sa langit. Nalipay mo nga gibinlan ta gahom? Kalipay. Mura lagi mo guwara. Nituo mo nga natay gahom? Nay, gibutang niya diri sa Ebanghelyo ay kini ang timaan sa mga motuo. Tanawa ha? Unsa may timaan sa mga motuo. Aduna sila'y gahom nga mabatunan. Sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa, magsulti silag lain-laing mga sinultihan, kung makakupot silag mga halas, di sila maunsa, kung makainom silag hilo, di sila maunsa. Unya, itapio nila ilang kamot sa masakiton, og mga ayo sila. Kanang tupad nimo, unsa man na, masakiton, dili. Nagtap-tap man, sa ato pa, masakiton. Gitapin is imong kamot. Ayaw pa diroy kay social distancing. Mao naman ay atong gituhuan karon. Kana naman atong gituhuan. Pero nalimot na tanaa daytay gahom nga makaayo og mga masakiton. Pero wa nato gamita. Ato lang gipatayan. Murabag ka na bang tao bang giregaluhan og Mercedes-Benz sa nagmahal niya. Nya kay di man siya mo drive anang Mercedes-Benz, iya ra jud ang gibutang diha sa daplin sa daan. Hangtod na lang niabot og 20 ka tuig na ara gina diha. Muandar pa kana. Tingali kay ligon mang Mercedes-Benz pero bati na kay gnaong kay nauwanan, natay-an na diha ang tanang mga buling kay wa ra gid niya gamita pero pagkaninduta di unta adto. No? Mao na ang atong gahom sa pagpapahawag yawa, sa pagsulti og mga pinulungan nga makadani sa mga tao ug ang pag-ayo og mga masakiton wa nato gamita. Mao nang nangasakit ng takaron kay imbis unta to papahawaon ang yawa, ato naman hinuong giamigo og maayo ang yawa. Imbis unta to manulti tag pinulungan para mosangyaw sa pulong sa Ginoo, linibakay naman hinuon ang nahitabo. Bisan diha sa atong social media, fake news man ang nahitabo. Ako bitaw hilig kay kuan ang salida nga Rambo, ana bang Sylvester Stallone ba? Anya ana sa YouTube inigtan-aw nako sa kanang title Rambo 3 The Last Blood. Inig-open ako, di mao. Napay ibutang diha sa YouTube nga kana ganing mga jitli nga salida ganahan sa kay kuana mga jakitsan ana. Ang ibutang diha English, full English version. Inig-open ako, di ko kasabot sa istoryahan, pero ang gibutang English. Kana bang fake news? Nga naman, tungod kay wa natamotuo sa giingon ni Kristo ang kamatuoran, maoy muhatod nimo sa kaluwasan. Nya kamo, saman, gigamit ninyong gahom nga gibilin sa Ginoo. Pangutan ako nung na imong tupad. Ina nakapapahawa, nakagiyawa. Ina, kana ba imong tupad ba? Ina nakapapahawa, nakagiyawa. Kay gahom, gauna-guna sa gahom nga gihatag sa Ginoo sa mga mutuo niya. Nya kining mutuo niya, kana man ang magpabunyag. Nituo man ta, kana man ang magsigig ingon, nagatuo ako sa Dios Amahan. Mao man na sila. So doon na tayong kitang tanan, doon na natay gahom sa pagpapahawag yawa. Sige, usbag pangutana imong tupad. Ing nakapapahawa, nakagiyawa. Nya ang imong gipangutana, ang imong asawa, mingon ang imong asawa, dapugon tanong kang yawa ka. Oy, lahi mga atong gipapahawa nga yawa. Ang atong gipapahawa ang mga giyawaan. Kanang mga giyawaan, mao na sila ang mga biktima sa yawa. Dili na sila mo'y atong papahawaon.
ang yawa nga nagbiktima nila. Mo'y atong papahawaon. Kung ang imong bana nangabit, unsa man na, yawa o giyawaan? Nya kisa may imong papahawaon? Ang yawa. Nya kanang imong bana, unsa man na nimo? Gakson. Ana. Nya katong iyang kabit, unsa man to, giyawaan o yawa? Yawa. Giyawaan gyapon to. Nya unsa man nimo? Imong papahawaon o imong gakson? Gakson gyapon, higugmaon gyapon. Ana. Kanang imong anak nga na-addict sa computer, unsa man na, yawa o giyawaan? Ha? Kusga? Giyawaan. Onya, tapulan ra ba kay na o gutomon, pakanon o kasabaan? Pakanan ang giyawaan. Oh, haron mawa ng yawa diha. Kanang ingnon nga imo pagdagbata dinhi niya, magdagyog bata, unsa man na, giyawaan o yawa? Giyawaan sad na. So ato na lang na silang higugmaon. Mga yawanon. Kay kanagong yawa mga igsoon, ang kanang yawa espiritu man na siya, di man na makita. Unsa may iyang buhaton, musod ra na siya sa tawo nga huyang. Nya iya day kang tudluan sa iyang mga batasan. Nya unsa may mga batasan sa yawa, ang una gyud ang pagsupak sa kasuguan. Mao ginay una, mao bitaw the disobedience. Mao gina siya hinungdan sa sala. Tudluan kita pagsupak. Tanawa ra gud si Adan og si Eva dito sa paraiso, unsa may gitudlo si Hawa dito? Supak. Ingon mukaon mo aning kahoy sa ay di oy ingon ang Ginoo di mi pakanon anang bungahan sa oh tuod ay kas Ginoong mamatay mo ay tuoy kan ani akaon sa dayon supak ba kinahanglan ba gyud ang kasal sa babae o sa lalaki o na pa magdog kinahanglan dili kusga Kinahanglan. o tanawa, di ba ang yawa? Ingnon dayon ng mga babae o laki nga nag-uyab. Uy, sige na, uy. You love each other good. Unsa man day proof nga you love each other. Kana mag yung sex. Mao dayon na. Mao nang daghan kay ron nga siging kugos og bata way mga kasal. Ambot karon inig pabunyag ani karong sunod aning karong adlaw. Pila ka kabuk kinasal. Wap adyo ko ka 100%. Bisa na lang ganig 70%. Wap ako kasuway nga gabunyag ko karon mapanahon na nga gabunyag ko nga 70% kinasal ang mama ug papa. Kasagaran gyud 70% way kasal. Mao na siya. Kanang imong silingan nga magsigig libak nimo unsa man na siya? Yawa o giyawaan? Nya unsa man na nimo? Imo sang libakon. Ayaw, papahawaa ang yawa. Unsa may gamiton sa pagpapahawa sa yawa? Ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Una, nga ang langit abli na. Dili na tanan maimpirno. Ang langit abli na. Nya kay abli naman ang langit, pwede na tang manulod og langit. Pwede na tang mulikay sa impyerno. Kay ang langit abli na. So ingna lang ng imong bata kana bang tapulan kay nimong anak ba? Ingna lang dong musaka kag langit o adto kas impyerno. So langit kumaoy. Insaon niya kanang imong pagsigi diag duwa sa computer o niya di nakahapit mo tabang sa lihokon makapalangit na nimo. Ana ba? Kay kanigong daan padong sa impyerno dugay na nang abli. Pagsugod pa lang og sala ni Adan og ni Eva, abli na nang daan sa impyerno. Pero si Jesus sa iyang pagsakas langit, mao patoy iyang pagsumpay pagbalik sa daan padong sa langit. Nanaog siya dire og nisakag balik aron masumpay pagbalik ang daan sa impyerno. Daan sa impyerno, daan sa langit. Karon abli na. Mao na inig kamatay nato. Hukman dayon ta, impyerno ba o langit? Nya unsa may makapalangit? Unsay makapalangit?
ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Mao ginay una. Mao na ingos Kristo diri sa unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, ang mensahe, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Abli na ang langit. Nanay dan padong sa langit. O sige, lingian na imong tupad. Ano tupad niyo ba? Kablita jud gamay. Kablita ba? Ing na din siya. Manaka na tas langit na. Ing na. Ina na, manaka na tas langit. Maingon na siya nimo, una lang dito. Pasabot ana, yawan on pa na siya. Yawan on. Igabot dito sa inyong balay karon, kablita sila. Oh, kablita ba? Labi na ng bana ni mo sige giinom. Inadong, naka na tas langit na. Siya kalami biya ni mong puspusan na ni botilya. Yan na. Ang kawa na, giyawaan gidi ay. Nakaroon, kay bawo nakagkinsay imong misyon sa pagpapahawa. Nakaroon sa may atong gamiton sa pagpapahawa o giyawa. Gamiton nato sa pag-ayo sa mga masakiton o pagsulti o lain-laing pinulungan. Unsa man, ang una gyong gamiton, kani gyong gitudlo ni Kristo nga self-denial. Ang imong kaugalingon kalimti gyud usa. Una pa ka makapapahawag yawa, makasulti sa sinultihan sa Ginoo ug makaayo og masakiton. Naa gani kas paghigugma sa imong lawas, kaning imo rong kinabuhi dinhi, nya hadlok jud kay kag masakit, di ka kaayo og masakiton. Di sa kakapapahawag yawa, di sa ka makasulti og maayong balita. Selfish people are destroyers, not builders. Ang tutok mo muna ko. Muna, ang unang gamiton is self-denial. Muna ningon si Kristo, kung gusto mong mahimong akong tinunan, kalimtig yun ang inyong kaugalingon. Muna unang requirements para mulihok ang gahom nga gibilin sa Ginoo nato. Ikaduha, simple rasad kayo. Ingos Kristo, take up your cross. Kanang taong kusog kay moantos, sama nila ni San Vicente Ferrer, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, San Roque o guban pa. Kanang kusog kay moantos, gamhanan kay na. Oh. Kamo nagantos mo ng inyong tap-tap. Og nagantos na mo ana, gamhanan kay mo, makapawagtang mo COVID. No. Pero inyong naong pulos gi COVID. Anto sala na, wa na tong imong lipstick, wa na tong imong makeup, matabunan man ana. Anto sa lang, bati na kay kagnaong, tanawon, ana, anto sa lang, kay makaayo kag COVID. Nya makapawagtang sada siya sa yawa. Ngano man, labi na gid ang yawa sa kanabang kusmod-kusmod sa simod ba? Na may ubag. Paano dayon? Di naman maklaro imong simod. Mao na nawa na ang yawa, no? Kanang inyong mga simod, murag ginag mga bara mudot sa simento. Labi na gyud og naglagot na kagyud kayo. O nya rong naatlan nga natupad nimo. Nya ana kayo. Posible mangwa ka kaila kay nag-ana man ang imong kontra di wala kay problema. Nawa ang yawa di nimo priglingi nimo makaila ka kay wa magtap-tap, tamudhoy ding simod. Ana antos kana bitang bana o asawa nga gipul-an na sa iyang kapikas nya nadani na ngadto sa silingan. Unsa may iyang teknik aron lang gyud mawa ang yawa nga naa niya? Antos og tutok anang wa na nimo ganahi. Antos og gakos anang tao nga luod na kaignaong. Antos. Ang pare isad wa na ganahi kay gamay na kay kolekta. Antos. Mudaghan ra na. Antos lang. Mudaghan ra lagi na. Antos, importante kay nang antos, ha? Antos gyud. Unya dayon ang katapusan nga requirement para mulihok ang gahom, matud pa ni Kristo, follow me. Sunda ko. Unsa man ang atong sundo ni Kristo?
ang iyang pagkamaalagaron. Ingon siya, I came to serve, not to be served. Ana, alagad. Sige, last na lang ng lingi sa inyong tupad. Ingna siya. Ano yung tupad ba? Ingna, pwede ra gyud ko nimong himuong sulugoon. Sige, ingna. Andam ko mo alagad nimo, himo akong sulugoon. Ana. Sige, ingna. Kamong mga ginikanan, ingna inyo mga anak. Himo akong sulugoon, di ba? Ang yawa ana sa kahadlok, mo smile na, wala, yabag sa mama, magpasugo ko no. Ana. Mura bag ma-relax sila ba? Pero inigabot ni Musbalay, luos lang ingon, unsa man mo dinhi? Sige lang mog lingkod dia, sige lang mog duwa dia. Unsa man akong gisugo ninyo? Unsa man ningo man ni matuman? Mura gyud mo pare. Kanang atong mga igsuong Pilipino nga mi abroad niya na lockdown pag didto. Imbis nga makauli human sa usa ka tuig, nahimo ng 3 ka tuig wa kauli. Kung duna na'y kahigayunan nga papulion sila dinhi, unsa may ilang bation, maguol o ma-excited? Kusga ka no ba? Excited oy, maglayat-layat gunas kalipay nga makauli na gyud. Si Jesus gikan siya siyang amahan, ning bakasyon siya dinhi sa kalibutan. Karon nga hapit na siya patya, excited na kay siya. Kay inig kamatay na niya, mubalik naman siya ngadto sa amahan. Kita sang tanan, gikan sadta sa Ginoo. Siya may gahimo nato. Nya iya ratang gipaagi din his kalibutan isip mga pilgrims magpapanaw. Nya unsa man, excited na mo nga muuli. Ha? Mga yawanon mo. Doon na sa mga ni abroad, nga wa na sa gyud mo uli. Wa na mo uli. Wa na gani balika ang ilang pamilya, nagminyo naglain didto. Gibiyaan, gikalimtan na diri, maotoy mga yawanon. Kamo unsa man day mo, Diyos nun, yawanon. Tubag. Nganong mulingo man mo nga di pa mo ganahan mo uli ngadto, unsa man mo, Diyos nun mo, yawanon. Wa mo'y klaro day. Mauna, wa ta kahibaw diin tagikan, di sa ta kahibaw asa ta pauli. Muna si Jesus dianhi dinhi aron pagpahinomdom nato nga ang amahan na higugma nato. Ingon siya, moabot ang panahon nga di na mo mangayo nga rin ako. Adto na mo mangayo sa amahan o gihatag sa amahan ang inyong pangayoon sa akong ngalan. Kay nahigugma man mo nako, unya ang amahan sad nahigugma sad ninyo. Pasabot, ang kanang mutuo ni Kristo, ma-excited sad nang muuli ngadto sa langit. Muna dinhis kalibutan, di na sila magsigi og kanabitang kawili ani mga butang sa kalibutan. Kasagaran gyud sa mga excited nga muuli og langit. Di gyud mawili ani mga butang sa kalibutan. Ug usa ni ana si San Isidro Labrador, wa gyud siya kawili sa mga butang sa kalibutan. Wa gyud siya mangandoy nga madato siya. Ang iya gyung pangandoy nga magtrabaho siya, mualagad siya ug motabang sa iyang isig ka mga kabos. Ug mao ni atong pangandoyon, wa gyud tay stress. Mo trabaho lang yun ka, mo rin na imong pangandoy, unya mo alagad, unya mo hatag ngadto sa uban. Mo ba ni inyong nagunang mga pangandoy? Oy, tubag. Ala, mauna, mga ambisyon din ta, imbis mo trabaho, sweldo gyud, siging pangitaan ng sweldo, dili trabaho ang gipangita, sweldo, increase, kanus apagid ni, mudako akong sweldo, siging ana, nya, magtrabaho ka, nya, ang imong sweldo, wakaabot sa imong gipangandoy, oy, kapoy, kay trabaho. Labi nagmangandoy ko, nga maogin ni akong stipend, nya, inigdupa-dupa na ko diri, ang resulta, kuwang, kapoy kay imisa. Nya atubang na sa dani mga gagmay kay hugs kulikta.
Inig tanaw na to, oh, mao naman sa ni mga naong nga, kani, alkansi na sa dani. Pero kung ang akong pangandoy, maoragid ang paghatag, pag-share sa akong pagkapari, pinagig misa, alipay kay ko kada nako misa, bisan pag naay mutambong uwa, bisan pag may kulikta og uwa, kay nga akong kalipay na aman sa akong pagmisa. Kamong mga asawa, hay may inyong kalipay nga mabuutan inyong bana o sa inyong pag-alagad sa inyong bana. Asa man ang inyong kalipay ba, mga asawa? Sa pag-alagad sa inyong bana o sa pagbinuutan sa inyong bana? Duha? Di pwede. Di gina pwede. Di jud ka malipay anang tinudanay. Kay ang tinuod nga kalipay sa asawa o sa bana naa sa paghigugma sa usag-usa. Kani si San Isidro naaman pod ni siya'y asawa nganlan og Maria nga nasanta pod ang titulo niya murag Santa Maria de la Cabeza. Murag inana ang iyang title. Silang duha nahimong mga santos nganuman wa gyud sila mangandoy para sa butang sa kalibutan. Ngilang gipangandoy ang paglipay Dios Ginoo. Mga igsoon sa unang pagbasa ni ay mga tao nga wa maapil sa unang mga tinun-an pero gigdasig sa Ginoo sama ni Apolos. Si Apolos malipayon nga nagsangyaw bisan wa siya matakip ngadto ni Pablo or sa mga apostoles. Nagtuo siya sa Ginoo, nagtuo siya ni Kristo bisan gani ang bunyag nga iyang nailhan, ang bunyag ra ni Juan nga magbubunyag. Pero lipay kay siya, gibiyaan gud niya iyang pamilya, gibiyaan sa niya tanan, gasuroy-suroy pod siya gasangyaw ni Kristo murasag si San Pablo nilang San Pedro. Kay kanilaging tao nga motuo ni Kristo, nya mahigugma ni Kristo, din agyod mawili aning kalibutana. Ambot kaning nagwali, nawili ba ka ni aning parokya ha? Sa inyong tanaw. Aw, og balhinon ko ugma, muhangyo sa tingin ko gamay. Maria bitaw nang niingon ako nya, unsa naman excited na kayo ka sa unsa na? Suod mo ni Maria, na ako'y mga text message inana baka ng gospel reflection. Suod kay ni Maria pa der nako si Maria rabano, di ra ba gito mahadlok mamatay. Nga ikaw di na ka mahadlok mamatay siya. Awa man ko mahadlok pa der pero di lang sa una karon. Wa ko na siya mahadlok pero di lang usa unta karon ako nga ang naong baya. Himo-himuan gyud laing version. Pero ang kahadlok lagi kay nawili pa aning kalibutana. Muna siya. Bitaw naaroy ato dinhi mga donors, ato mga donors sa ato mga projects dinhi. Makaingon gyud ta ba nga talagsaon gyud kayo. Sunang gana nga sakit og kanser, dili gani makalakaw, unya mo donate. Naasay katong ni donate nga pag donate niya namatay nung iyang bana. Nga, padayon gyapon siya donate, na cancer na sa iyang anak. Ang boto mo usab pa ba siya donate, basig siya na sa noy makanser. Kamo ingon ana, mo padayon pa mo og donate. Yang anong ni padayon man sila donate, bisan pag nangakanser, nangamatay na tong ilang gipang-ampo. Ngano man tungod kay ang ilang paglaom nga ang Ginoo nalipay sa ilang gibuhat og siguro gyud nga kadtong ilang giampo tuan atos langit ang namatay og kini siyang na-cancer malangit sad ni soon. Dali ra man ang cancer. Kamo gusto mo cancer? Unsay gusto niyo? COVID, cancer. Ha? Sige, martyrdom lang. Kanang putlan kas liog. Ang saban, hay may imo na, martyrdom, COVID, o cancer. Oh. Og kamo, just non gyud, og kamo, tinuod gyud mo nga nahigugmas Ginoo, nahigugmas sa mahal nga birhen, og sa mga santos, moingon gyud mo, all of the above, or either of the above. Ana gyud, nga naman, parihara man na,
patay. Nya kanang kamatayon mao man ang pagpauli ngadto sa atong amahan. Mo na ma-excited gitang mo pauli. Kay tuwa dito ang tinuod nga kalipay. Wa dinhi. Lingi alang yun ang imong tupad. Lingi makalipay ng naunga. Ug mo na magpirmig puyo sa inyo, pulan ka ng naunga Pero inigabot nga tos langit o kanang naunga makuyog na nimos langit, mahimo naman ang gitawag og glorious face or glorified body, makalipay na ginani mo. Tuwa dito ang tinuod nga kalipay, ang hingpit nga kalipay. Nganong di man kita ganahan anang hingpit nga kalipay? Ganahan kita ani dinhi magkusmo datong naw. Sige, paglipay des imong balay. Kana imong balay ba ninduta gina, ninduta ang tiles, ninduta ang mga decorations, ang imo dihang mga gipamutang, mga frame, ninduta. Tanawa iniglinog, bungkag mo na tanan. Anya, malipay pa ka. Oh. Tanawag masunog na imong balay. Nalipay pa ka. Da. Sige, paglipay na imong kwarta, tigom gyud, tigom, ay jug hogs kolekta, ayaw palit aning ato mga slat-slat ini ay jug palit kay tigom jud ang kwarta, tigom. Tanawag tulison ka, hiktan pa na imong liog, butang ka CR. Lipay pa ka. Oh, da. Imo pa tong gidonate dire. Iampo pakaspari ginawin taon, ayaw taon si ipatulis. Unyag ipatulis ni mo Lord, ipapatay lang diretso. Aron di na magantos, aron malangit dayon siya. Anak pang ampos pare. Oh. Anya, malipay mo ana, mo na inampo aspare. Uy, kanindot ana, ayaw siyang ipatulis Lord, ilikay siya sa mga peligro. Pero mapeligro yun, lahusan na lang Lord. Aron inigmisa nako, kolekta na sad. Di sa mi magampog ginana, grabe ha sa ninyo no. Og inyo nang himuon nga tinuod, grabe jud kayo. Mao bitaw nga ang ato mga igsuon nga kusog kayo mo share tungod kay nahigugmas Ginoo. Atong iampo kini ato mga donors and benefactors nga mulawom gyud ang ilang pag-ilas Ginoo ug paghigugmas Ginoo, nga dili lang unta ang ilang paghatag igo lang moingon nga ako ning pamasin nga dili ko mamatay. Hinaot unta nga sa ilang paghatag moingon sila, Ginoo lig-una ko sa pag-atubang sa kamatayon. Tagay kog kaalam nga ako untang mailhan sama ni Kristo nga ang kamatayon di ay mao di ay ang pagbalik nganha nimo og pagtipo nimo hangtod sa wa nay katapusan. No, ninduta ana kung makaamgo ta ana tanan, mao nay naamguhan ni San Isidro Labrador, mao sa nay naamguhan siyang asawa ni San Roque, ni San Vicente Ferrer. Mo na hatag mo maayo para mas mulawom ang inyong pagtuo. Muna ang atong gipamaligya ron, hope and opportunity. No? Pila na may halin na to karon. Tag 2,000 ran pero dako-dako na tag halin niabot nag 3,409 slots. Mangyapon mo malipay ani. 1,591 na lang. Jutay na lang kayo ni. Mag-anam ra ba ni siya ka-jutay? Mag-anam o kakusog ang halin. Kani, sunod si Mana ani. Way siguro, 1,300 na lang eh. Ikasunod si Mana, 3,000. Mahimo na lang ng 300. Patay mo dia. Di na mo kaabot. Karon gani, ang katong atong Heavenly Joy, nga tag 15,000 para sa ato dinhing decorations. Na, kompleto na hangtod sa Disyembre. Na gyud. Kompleto na gyud tanan. So iampo nato kay saad para ba ning ila kasagaran, iampo lang nato nga ila nang i-remit dayon. Joke. Dili ay katong iampo nga mudangat kita ato mga pitsaha, madayon yung donations. Natay gi-order nga bag-ong bell, i-deliver tingali to maabot siguro mga next week. God willing. Ang presyo ato 110,000 nya datang sa pag kita may mobayad sa ngani pag sa plating ngani padong og sa installation diha basig moabot og 120,000 tingali mga inana no.
Mabuto. Nanasay ning pledge nga iyang bayaran. Hindi gyapon mo malipay, wa man gani. Wa na, kompleto na. Kada bagting ato katong ni pledge ug iyang dayon og bayad, kada bagting grasya. Siya nang kana kapila na bagtingon, ting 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 ting, grasya na siya. Hangtod gyud ang mga itabo igsod niya dinhi bagtingon ang kampana. Ay isod naman siya og katong para travel padongat to. Pero mao gyapon ang kampanaha ang bagtingon. Kanindot ana, asa pagod ka masaag, adto na jud ka ditsos Ginoo. Nya di mo malipay ana day. Og malipay mo punig dunit. Aron maapil san mo inig bagting diha ba. Maapil pader paambita lang ko pader di tingan ni 110,000 mga 1,000 lang ni pero para lang is bill basin lang ba ang kanang pakapin nga ingon ting ning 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 ana man na lanog-lanog kanalay imo. Ayaw lang to katong min nga ting ana kana lang ting ning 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 o katulay imo lang tag 1,000 joke. Dele, kambos ano. Ang naos pari ba, mura na lang yung kwarta. Pero makatandog kay ni nato, makapalawong panis atong pagtuo, mga tao nga wa magbali sa ilang panginahanglan kay sayod sila nga sa paghatag nila sa simbahan, suklian sila sa Ginoo og kaluwasan. Kaluwasan, lawas og kalag. Dili lang lawas, kung dili kalag. Si San Pablo nga kanhi mipaantos sa nagsunod ni Kristo sa iyang mga apostoles sa unang pagbasa maisugon kaayong nagsangyaw og nagmatuod nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga Dios. Nya nakita ni siya kay inigpandong niya siyang kamot mukunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga tao nga iyang gipandungan. Lisod kayo hunahunaon nga ang usa ka manglulutos, ang usa ka tawo nga nagsigig paningkamot og patay nimo, nya imo na hinong tagaan og gahom aron mo sangyaw bahin nimo. Di ba? Ganahan mo ana. Kanang taong sigig libak nimo, imo na hinoong tagaag authority aron mo sulti sa imongan ngadto sa publiko, tiwasan ka ana. Ay para na mga politicians padung namang eleksyon kinsa mailang himuon nga kanang sa titawagan na campaign speaker ang nagsigig saway nila o katong nagsigig suporta. Ang nagsigig suporta manguha ka tonto ang gasigig saway nimo patay ng imong kandidasiya. Di ba? Katong yung gasigig daig, katubang lawom og paghigugma nimo. Pero ang Ginoo lahi kay tanan. Og para nako usa na sa mga meanings sa niingon si Kristo diri, paantuson kamo pag-ayo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Dinhigos kalibutan God, building maglagot. Building maglagot mo nang moingon din ta nga ang di kantos sige pamutos ana. So si Kristo gidaog na niya ang kalibutan kay wa nay amount of suffering in this world nga dili nato kayang madaog. Mabitan na kanang moingon ako pader ako milao man gyud ko nga ang Ginoo di man gyud mohatag nato og problema nga dili nato madaog. Na kung anong musulti pa man ka ana og nagtuo ka sa Ginoo bisag ihanok pa nimo ang tanang problema sa kalibutan madaog gyud na nimo ayaw pagsigig sukod-sukod diha sukod-sukuran kuno tas problema kay ang Ginoo kuno'y nagsukod unsang problemaha ang madaog nimo dili oy gidaog na niya tibuok kalibutan dili lang kay porsyon ba kani kay nangabit akong bana gitugot man is Ginoo kaya ra gid ni nakong problema nya karon kay na cancer man sad ka kaya ra gid ni nako nisuyop man sa imong anak nasunog pa gid inyong balay kaya ra gid ni nako
Mo anak ka kay di man gyud mo hatag ang Ginoo og problema nga di madaog ang Ginoo pagay pasanginlan. Ang naghatag natong problema ang mupaantos nato ang kalibutan. Pero gidaog na ni Kristo ang kalibutan pinaagi sa iyang pagpalansang o pagpakamatay sa cross. Mauna og musubay sa kuyog sa Ginoo, wa say problema sa kalibutan nga di nato makayang lampasan matud pas Tagalog. Sa Cebuano mabuntog ana nya karon kamo hadlok pa mo problema hadlok mo ana hinaw ta masunog inyong balay ron iguli ninyo nya mataktak pag trabaho imong bana nya okay ra. Ayaw simba ko sa pader, uy, Ginoo in taon, uy, ayaw sa ditugot eh. Ana bang ingon anak nga mga batasan, mauna sila yung mga kuwang sa pagtuo. Kuwang sa pagtuo na. Kana mga klasehas taong inaana. Nabi tay Diyos nun kay tanan, akong kaila. Nya magsige yung text nako. Inig lakaw sa iyang anak ngadto pa doong sa Manila kay travel. Pader iampo in taon nga maayo lang pag-abot didto nako. Ano magsige magagpaampo? May na lang gani na kay nakasakay eroplano. Siya pader na niya mahitabo mga aksidente ba mapaiwan nako. Isip tigin na nimo imong anak kadaghan diyang na aksidente. Tingali sa sunod maapil gina siya. Aksidente maganis Bishop Chupilo Kamomot nga perti adtong buotana Dios non pa kayo mo ilibit mga ito inigmisa ako wadyo ko mo ilibit tiil na ko flat kayo pasabot di ko balaan Bishop Chupilo Kamomot musaka to iniguan inigmisa bangga lang dito sa unahan sa kuan San Fernando ba to nabangga patay nga ang imo na nung anak sige nimo simba ko ento simba ko o tanawa Santosono na si Bishop may dala na so unsaon man pagbuntog ang kalibutan una ayaw yung kahadlok sa mga pag-antos kay paantoson magitas kalibutan ang makabuntog sa kalibutan mao ang atong pagtuo nga kining pag-antos muhatod ra ni siya sa kasantos o kining nagpaantos nako mahimo ra gid nakong higala mo na ang sugo sa ni Kristo love your enemies ana siya kining nagpaantos nako kaning kasigig lotos nako mahimo ra gid nakong higala sama ni San Pablo nga nagsigig lotos nahimog yung higala ni Kristo ana ba kining akong silingan nga sigig pangawat sa amo mahimo ra gid security guard sa among balay ana himuon nimong security guard ang kawatan kaayo diha sa inyong balay okay na ninyo dili no mao na kuwang tas pagtuo gidaog lagi ang kalibutan tanawas Judas o nga kawatan kaayo nahimog yung treasurer sa mga 12 ka apostoles si Kristo mo nagpili nagihimo niyang treasurer si Judas nga kawatan kay kwarta ana og nganong gibuhat mo na ni Kristo wa kita kay baw tungod kay di na manggod siya madutlan og pag-antos kay para niya ang pag-antos agianan ngadtos ka santos ana kadang imong bana magsigig kulata nimo madara gid na nimo antos ngano man maingon ka kada niya dapog nimo maing ka kani santos gyud ko ani ana kada lagom sa imong naong kini recorded di sa heaven antos ni nako kinsay sikat kaayos langit ang mga martyrs magbulhot go nagtrompeta ang langit basta inigsod sa usa ka martyr mo bitan nga dito sa ato mga pictures ang mga martyr tagaan anang palma kana ba prana ba mao nay award dito sa langit di na malaya palma kay sikat kay na sila magdagan ikag palma dito sa langit mupakpak kina mga tao yes great person pero ingon aning sigig misa sigig kolekta simbakog malangit ni mura ra gyud wa wagi mamakpak sa may gani kay nakasuod ni ana kay ngano man wa may kanang gitawag nato ba og nindot kaayo gyud nga bugno dinis kalibutan mo bitaw na Manny Pacquiao sikat kaayo
hangtod karon sikat na kayo, himo na gani sa giyang kaugalingon nga grupo sa pagtuo, biya na siya sa ato sa Katoliko. Nisikat naman gyud kay siya. Ngano man, grabe kayo ang iyang pag-antos, ang iyang mga kasakit nga giagian. Bisan diha sa mga teleserye, no? Ganahan kay ta mo subay anang mga taong gipaantos og maayo. Ganahan gyud kay ta. Hilak-hilak sa dayon ka ana agas-agas sa nimong luha. Mao mo ginay makapanindot kanang kamaong muantos bisan sa pamilya, bisan sa relasyon managhigala kanang kusog kay muantos mao gina siya nindot kay tan-awon at the end. Ganahan kay kamo dol-dool niya. Ikaw na be, kamo unsa man gusto na mo pag-antos ron? Matod pa diri sa atong kuan kaning tubag bitaw sa Salmo. Sa to? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Awiti kuno ang Dios o mga gingharian sa yuta. Kinsa may kasagaran nga ato gyung awitan, halaran og mga awit nga pasidunggan ang mga tao nga gitawag natog mga heroes, mga bayani ba? Nya kanang tanang mga bayani pulos gyud na sila nagantos. Basta tawgo na ganig bayani, antos gyud na mao bitan ng libingan ng mga bayani. Pulos-pulos gyud na nagantos diya. Aw di gyud ingon pulos-pulos gyud antos. Kay syunan ka na makigubat ka, makigasdang kag mga kaaway. Muna ang Ginoo angayan yung awitan kay ngano man iyang gihurot og buntog ang pag-antos sa kalibutan. Muna karon relax na unta ta. Kana bitang nairatol kayo mo text nako, ang ako gid yung unang reply, relax lang. Ana. Labi na jud padir, iampot ang padir. Sus padir ana daghan kay mga istorya ba nga murag yung ratol kay ba. Ang una jud nako i-text back, relax lang. Nya kung ako na sa gani mo daghang pag-antos, moingon din ko, relax lang siya no. Mamatay ra ka. Ikamatay nimo wa na gining pag-antosa. Nya maayo nang mo relax ka kay ngano man di man ka makasa og mo relax ka og magpadakas ratol dali kay kakasa gyud. Oh, dali kay kasa kanang imong anak diha nga tapulan kay gnaong, nya sige lang diha niya supak-supak nimo. Og di jud ka mo relax, kasaha jud ka magsigim kag kasuko. Nyag mamatay ka sa imong kasuko, perting impiernuhan nimo. Pero mo relax ka, maingon ka, ining anak ka, na gini nayawaan gini siya. Kauban gini sa kalibutan nga mo paantos nako, pero Lord, salamat kayo nga ni ay pagantos. Kay masantos gyud ko aning anak ka. Akada nimo kita sa imong anak nga buangon, pero may kang magsigigingon, salamat Lord. Balangit gyud ko aning anak ka ni. Ano? Dili mo maana day. Ang inyo usbon man yun, usbon. Ana, ayaw. Masantos yung gana. Kada sa mga banang buutan kayo, yang asawa sa yawanon kay tanan. Ana, ang bana say magsigigingon, Lord, salamat aning asawa nga yawanon kay malangit yung kuan eh. Na sa day katagaw-taw na sad. Ana, himo-himuan ra ba kog istorya aning kanahang dako. Ana nya masantos gyud ko ani kay na magi mga asawa sa nga pertigid super sa jud kayo kayawanon batasan ba sa unsay buhatos banang tinarong himuan yung meaning nga dautan di ba nami mga inana pariharagos pare god munas ginhawang tinarong i-post pa gyud kanunay sa Facebook